Unsa na do? Balls na do? Oh, na TikTok? Ay ko. Ay chat na. Yay, gugmahan ni kada eh. Daot ka na. Hindi ko ba Tingnan sore do. Sandali miyo ba? Kapoy. Disco ba disco? Layban ba layban? Tong gabi eh, ha? Wala na ako sa disco. Oo, sore. Pista mas tuwa, magpista mas tuwa na disco eh. Kapoy naglaga. Lah, fokus na kayo sa iyang kano. Natay mo yung pan. Bitasan no? Paboynas. Paboy na lang. Ah, okay. Lakaw ko. Diha Ano lang talaga? Lakaw ko, marami lakaw. Ma. Lakaw ko ma. Ha? Lakaw sang gwapo ha? Uy. Patro ko. Ha? Yo, what's up? May adlaw siyang tanan diha mga katambay no. Karon adlaw ang Biyernes, May sinam taron. Sa tanan ko. So, May 13 na tanin yung mga gano. So karon dai kay malakaw mi ni Charles ngadto sa San Remigio no, kay karon man to ang ilahang youth night siguro katong na ay live band no sa katong ilang sports complex. So mo usay mag-usay ko na ko dito basta kay ubang ko ka Charles niya manuban ako siya. Pag gusto ko matabang ra niya ngasa pa rin kapagha kay basta kay yung si Charles ko ano daw kuno ko dire may mo kuha sa kuha dire no. So ato sa skina. So ato na ta. Let's go. Nan ako dire sa kuan mga katambay no. Skina o pa man ang musundo sa kuha. So butabot na dire basig maabot ato ron tad. Asa na karon? Basta na traffic. Nagkang-scan na ng bugugod. Naog. Naog ba naog? Naog. Ah, hadlok. Ano madlaw siya manawag sis? Ambot, bakit na? Ha? Wala ipatong ko. Ay, pura kaya. Ano madlaw ko yung manawag doon? Nasa phobia? Di na kabaw ko. Kim na tingog na. Tara na. Let's go. Yan na lang. Ato na padong namin sa Sanrim balik. Duka magag nangdol, ngita magag banig din. Lisod kini pa dukaon ning matahan ni kadako kini travel. So shout out digan ko ano, Idol Range no. Uy, pagkuha sa video kuha. mo ganina. Mawawon kasi Idol Range sige. Ano mawawon mo sa Idol Range dire? Ingana na siya dol basta kanang walay concert. Asam ta? Kasi solo na to, usay ka ni mo dol. Ayo tagsa ta imong motor dagko ba? Pwede ka to nya. Kasap. Yawa ako wala turbulina dol. Ibuna rin. Tusok ni muli. Gahe man kay ka diha lagi. Gahe kay ka. No? No mask, no entry. So Japon eh. Oo, ang usam day. Pati kayo. Ang atong naong mura na nigmas. Naong na mas uy. Bayad sa likod dito sa bangka na kayo utang dito. Dire. Maruyas. Yuloy. Oh, dede. Time check is brought to you by Time check is DYVL FM No. 327. 3 Kasi gamit ako dito dol. Kasi may matapang ako sa imo dito. Okay na. Ha? Mga kuan lang. Tapoy din sa kamo tabang og tanawan to. Kung di ka maikog sa ako dito. Basta kay kutob sa kong matabang Moy itabang. Moy itabang na ko nimo. Tabang mananabang. kana Uy, matik. shout out to sir. Sir. Oh. Sir. Sir, na kayo tarpaulin ng mga tirada dito sir. Pero actually gyud Oh, i-push through gyud to namo ang katong pag-design sa kuan sa stage. Ya ang budget mo ay problema. So, pala yun, di ba? Oo. Nindot kaya itong mga birada. Oh, yun. So, sayang kayo mo ang kuan master. Kung sa tayo, yan mga imong mga idea master, ang ihatag master. Sayang yun nga. Pero okay ra, kaya na pa may sunod next year. Napa next year. Pohon. Bon. Oh, pero ang budget lagi si Kumil na po. Kung si master si Pacomio kayo ito siya Bacolod no? Bacolod, oh. Oh, city. Shout Siya out. sa City of Smiles. Oh. Salamat ako nakita mo sa shota. Mga lunggo ya. Mga lunggo na mga minggo na mga. Gilingin kayo lang istorya. Amping ka diya sir, no? Amping kasi mong biyahe, amping mo diay, dili daghan mo sila. Amping sila. Oh, amping mo sa inyong biyahe sir niya. Mentay guli ni mo sir kay gikan mo ka sa City of Smile. Oh, danan big smile. Daghan mag-smile ta kay basig niya pasalubong mo ka naman. Matik na. Smilean ang kuan pasalubong.
may nang dol. Pero magatugon pa kay ka dol. Kailangan masih alive na ta. Alive. Gani. Okay na ba? Wala ka pasabot. Nana siya resort ya. Luyo. Ato ka balik. Una ka masod sa luyong resort na Pimenterio. Oh. Choy ka na dahil ka na kuhan. Nagaligo na. Na? Mga kalag. Pero nga dol. Oh, gino siyo. Humble kayo, no? Humble kayo ba? Lago tayo endero eh. Lago ka endero. Kaya away. Der! Wala zumbay. Wala zumba. Wala lang zumbay. Kalmar kayo eh. Relax. La! Kanta mo na ako, Charles, oh? Galingan yay! Yawa, galing ay! Hataw dol! Bung na baro! Dol, nagbay na kasi mo mga kuan dito. Zumba members nimo. Zumba session niya. Balik raman niya. Next week po na. Dol. Unsa naman ta dol? Ay, oh yes, we will be starting our fuck the shit motherfucker. So karon na Without. na ang banda nga katong na contact ni Idol Charles. Oh, No? Selecta Band. Shout Ano out sa- Selecta Band. Nga karon kay mag sit up kami diri sa stage. Tell me start. Tapos mga bangko. So shout out din sa mga SK officials din no. Oh, Kay labot kay Ender Jan. ay Sir Cedric, Sir Cedric. Direct, oo. Asa na mo sir? Nanay diri. Kompleto na ilang ko no. Uy, shout out eh. Shout out sa Selecta Band. Mo ni sila yung Selecta Band. Mo din sila si ano? Selecta Band. Rinig kong brothers ya. man. Nasa lang yung YouTube channel, visit niyo Selecta Band. Selecta Band Cebu. Matix. Subscribe mo na niya, Sa may script ani? Moto. Sa may sulti nako. Ito ka dito di ka mag-dul. Pwede hindi ka himong suga ridul. Na ka may umpa ni ka. Ingon din ka nga. Dili sa selbi dili sa scripted, selbi dili na scripted. Oo, Dili wala ba? scripted ha. Oo. Tawa mo kay ba nga scripted ha. Oh. Sige. Oh, din. Induta kay sila mga suga diri. Mga parlid nila ba? Siga kay ni Dol. Siga gitu lang. Murag pwede na kay mga suga dira Dol. Masayag pati nga likuan ni Dol. Ito scripted ha. Tugihan kayo nga event organizer oh sa Idol Charles. Okay ra ka Dol? Pag-zoom beti ka dito, Dol kay ka sa pumanakaw. Kumusta man na yung pagka-event organizer? Okay ra ba organizer? Bukan kat mo din, gusto mo na resort ka sideline yan. Aysa Dol ah. Aysa. Dira gamay mo diri Dol. Oh, pati paungam slides. Tayas buwang ta picture. Design na mo, dali ra ka na human. Mas artistahon to, busy jud kita. Dul. Dul. Dilo ka mo nagad.
Sa ba patay ka na. May tao sa among design nito, kadali ra kayo. Oh, wasing utay. Ngaon mi dire sa kuan, labihan sa San Remio. Shout out to mga Oh, kauban na mo sila sa ikano. Kuya. Selectaban. Selectaban. kuya ko. Ayaw kalimot sa pag-subscribe silang channel ha. Dol. Okay ra? Pero Taro ha? Okay ra. okay na ko, happy na mo ko. Okay na ko. Okay na ka. Okay na ka. Dugay, sundan dol eh. Sundan dol ba dol? Sundan dol. Gutom na kayo. Abis bago na si Iman na doon. Bago na si Iman. So after pila ka ko ano? Kuan attempt nga kuan, tingaw na kita ng kuan. Na mga instruments. So na technical problem kaniya sa wirings. Pero karon okay na. Murag makarelax na kita na kung Migo Charles. Goal kinig naong atong pakutan siya balik dire. Ya, kumusta man? Okay na ka? Shout out. Wala ka mag-goal? Gamay na lang. Happy na gid. Guba may nagula na. Dayo dayo. So, kasi yun no. Tangatangi niyo karong Domingo yun no. Pizza 15 no. Apel niya sa Lumba diri sa Pachichoy ko dito, Pachichoy. Mate shout out yo. Ato nang kuan subscriber ta na. Vocalista ka na di una. Baile. Idol Secret. Let's go. Ate mo siya. Ate mo. Ate panahon. So mga dumaan. Salamat Kipit. Yo! This Wenagong from Selecta Band. Support Ganoy TV. Ganoy TV. Yeah, Ganoy TV sa YouTube. Like, share, and subscribe. Alright, let's go! Yes, Matik. Salamat ya, salamat. Thank you. Let's go, bro. Thank you. Shout out Ate Ayit. Shout out to Ate Ayit, guys. Number 1 nga nodulan sa una. Until now. Karon panigawa si Ate Ayit sukad pag pandemic. Di ba, Tit? Yeah, karon na po siya nag 24 hours. Sa una, 8 hours na siya. So ulit namin dire sa ilang balay ni Charles mga katambay no. Areta matulog sa ilang balay. Kay gabi na kayo habuntang na giday actually. So English ball. ano, walang kita video dito ganiha kay kanang atong gi-enjoy ang moment no. Kay tagsara ta baka wala na kanang live band no. So atong gi-enjoy ang moment dito. So sa mga ningadto no. So siguro wala sa mo nagmahay kay sulit kayo nya. Kayo power kayo. Diba dol? Ayo. So again no, shout out sa Selecta Band no. Kuya Rinogong. Dai. So ato siyang tapuson kay napamilak ka ugma no. Napo event ugma si Charles no nya. Sayo na pud mga do sa San Remio. So kita tayo balik ay mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So Ganoy TV ano out. See you.